Gabi na usab kaninyo mga kaigsuonan. Gabi sa atong Diyos nga amahan, sa atong Ginoong Jesucristo. Ano sa atong magpalabay oras dire sa bag-ong kasabutan o ang New Testament. Atong isgutan pagayo may tungod aning isgutan nga born again sa Tagalog o sa English ba born again, pero sa Bisaya to punyagan mataw pag-usab. Karon ang nagistorya na kay balo magita nga si Kristo nga naingon siya gawas nga kung ang usa ka tawo ipanganak pag-usab dili makasulod sa gingharian. So kung di kay panganak pag-usab dili ka makasulod sa gingharian. Pero ang nangutana usab niini kaila ba mo ni Nicodemo sa Biblia. Kana si Nicodemo mo na ang profesor sa Israel. Karon mo nay nangutana ni Kristo nga unsaon man pag anak pag-usab sa tao nga dako naman tigulang na sa ipanganak pag-usab, balik ba dito suod sa iyang inahan aya ipagawas og usab, dili ngin ana ang pagsabot. Pero ang uban sad para kuno ka mata pag-usab kinahanglan mosulod ka sa born again. Di na tinuod ay abi nimo sa gingon ni Kristo nga unless o gawas nga panganak ka pag-usab dili ka makasulod sa gingharian. So kinahanglan jud ka ianak pag-usab. Asa man kinsa man inahana ang anak nato pag-usab, diri na palaban na tani kay pulong man ni sa Dios. Itong basahon og sabton magulo pa yung buko. Unang Pedro 1:23. Ang gingon din sa mala ni San Pedro kay kamo na tao pag-usab dili sa tawhanong paagi. So sa ato pa din sa atong pagkatao na tawhanon pa na siya, okay? Anak ta. Ang ikaduha ding pag-anak tawhanon pa ba ka papadayon nun, kun dili pinaagi sa buhi ug walay katapusan nga pulong sa Dios. So dili day kung gusto kag born again dili ka mosuod sa born again, kinahanglan ang magbag-o na to ang pulong sa Dios nga nag-ingon nga kay kamo na tao pag-usab dili sa tawhanong paagi, dili sa atuang pagtao, kun dili pinaagi sa buhi ug walay katapusang pulong sa Dios. Mao ni ang maghimo na nimong born again. Dili ka mosulod anang born nahimo anang born agoy. Kan bagay nang ingon sa Katoliko kung mag-away na sila sa born again anang debate, born agoy na itawag. So sabton niya ang magpanganak na to pag-usab ang espiritu. Ipanganak ta pinaagi sa walay katapusang pulong sa Dios kay si Kristo diri gipanganak. Diri siya gipanganak. Kita usab diri naman sa gipanganak. Kung mahimo tang born again diri ta ipanganak. Sundo nato ang walay katapusang pulong. Kay kung atong padayonon sumpayan nato sa Efeso 4:24. Nag-ingon ang Efeso 4:24
Isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing tarong ug balaan. So, isulob na ang mga halimbawa na, for example, pananglitan. Palahubog ka. Kung nadutlan ka sa balaang pulong, nadawat nimo, imong gisunod ang gawa ni Kristo, ang iyang ebanghelyo, undangan na nimo ang pagkapalahubog, ilisa na niya ang imong mata nga makasasala, puro ganahan nimong tanaw katong mga siksi kayo. Iyan na nang walaon, lisdan nagbag-o. Ikaw mga libakira, lisdan na imong baba. Ang imong mga pulong nagsunod na sa ebanghelyo. Mao na ang pagbago, bag-o na ka. Ang sunod ang gawin ni Kristo, ang walay katapusang pulong. Mao nga ikaw bag-o na. Nataw ka na pag-usab sa walay katapusang pulong. Juan 6:63. Nagingon ang balaang pulong, ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu sa Dios, ug dili kini mahimo sa unod pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Mabatunan ninyo ang espiritu nga naghatag sa kinabuhi. So, espiritu ang ihatag kanato, bag-o na ang espiritu ang nakanato, born again na ka, nagsunod na ka sa bagong nilalang. Salamat sa Diyos. Sa Diyos ang pinakamataas na pagpupuri at ang lahat ng karangalan magpakailanman.